Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Naanataron sa ikakawhaag siyam nga Domingo sulod sa tuig, 29th Sunday in our ordinary time sa simbahan. Gigahin sa ni sa simbahan sa pagampo sa atong misyon sa simbahan, World Mission Sunday. Iampo na to atong mga misyonero o Sunday of Cultures, nato mga kultura nga marespetuhan, dili unta manag-away, dili magpinatyanay tungod lang sa cultural differences atong iampo sab kana. Ug ang atong mga benefactors and donors throughout the world nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, iampo sab nato nga tagaan sila sa tinuod nga kalipay o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, makagagahom og walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom og lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon og tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo nag-ingon, mao'y akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya, sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat, ug makabaton siyag taas nga kinabuhi, ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Inig katapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya, ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, ug siya mao'y mupas-an sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Naigugma siya sa husto ug matarong, puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, ania kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pag-amping kanila sa panahon sa gutom. Ang among kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among panalangin.
nga nagalaom kanimo. Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ligunon ta ang atong pagtuo kay duna kitay Pangulong Pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios, si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mo batig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayud makasala. Busa, magmasaligon kita ug muduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Santiago og si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Hesus og miingon, magtutudlo aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako, nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, kun mulingkod kana unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Mingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pagantos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayod kamo sa kupa nga akong imnan ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Dios mao ang mohatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila kang Santiago o kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Jesus o giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kun usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan.
Kay bisan gani ang anak sa tao wala muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Unsa may makaluwas nato, ang kalipay o ang pag-antos? Sige. Unsay makaluwas nato, kana bang kalipay o pag-antos? Hinay pa man kayo. Sige, ato yung kusgon. Unsay makaluwas nato, ang kalipay o ang pag-antos? Ayan, very good. Mura naman mong nasuko. Unsa maroy inyong gipangita nga inyong yung pangitaon nga makupta ninyo kada adlaw, kalipay o pag-antos? Kusga? Mga yawanon mo. Ang makaluwas, pag-antos. Kanya ang gipangita, kalipay. Sa unang pagbasa, bisan ang Ginoo ba? Nga miluwas nato, matod pa sa atong unang pagbasa, akong pagbuot nga ang manluluwas nga mao si Kristo mag-antos siyag maayo. Kay na ang Ginoo mismo sa iyang wisdom kahibaw siya nga kanang kalipay mao ginay makapaimpierno nato kung di ta magmatngon. Kung magsigit tag pangitag kalipay, maimpierno kita. Og maunay nahitabo ni Adan og ni Eva didto sa paraiso, ang lugar sa kalipay, nangita pagid sila laing kalipay ug unsa man tong kalipaya, ang gidili sa Ginoo ilang gitilawan. Lingi ay mong tupad ing na di ka kusog musupak sa Ginoo, ing na kano di ka kusog musupak. Sama nang gidili sa Ginoo ang pagkasuko, anger, kanang pagyaw-yaw og mga sakit nga pulong, labi na gid ng balikas, gidili sa Ginoo kanang pagpamakak, kanang pagpangaway, pagdumot, kanang kahakog, kanang kalaway, labi na ng premarital sex, kabit-kabit, homosexuality, gidili gina. Sige, kumusta man mo ron? Siging supak sa gidili o siging sunod sa gisugo sa Ginoo? Supak sa gidili o sunod sa gisugo? Kasagaran nato kusog kay mosupak sa gidili o niya aw lagi kusog mo buhat sa gidili, kusog mo supak sa gisugo. No nay atong style. Nagtuo manggod ta nga malipay na gani ta, luwas na ta. Sa tinud-anay, ang pagpangita sa kalipay maunay tuburan sa tanang kasakit sa atong kinabuhi. Basta magsigit tag pangitag kalipay. Kung ang asawa magsigig pangitag kalipay siyang bana, musangko gina nga mahiubos siya kay ang iyang bana di man makalipay niya. Kung ang bana sad magsigig pangitag kalipay siyang asawa, musangko gyud nga magyaw-yaw na kang banaha ka kay kanang imong asawa di gid na makalipay nimo as you expect her to make you happy. Kung magsige mong pangita og kalipay diris pare, musangko gyud mo nga magyaw-yaw kay kining pari di gid ni makalipay ninyo totally. Labaw na mo og mangita jud kog kalipay gikan ninyo, mahiubos gyud ko. Kay bisan ganis pagpalit og slot, galisod mo hatag. Pila ra man ang 100 pesos oy sa atong sitiyo pero wa gyud mahurot dayon. Ngano man og mo na akong basihanan ba? Oy, disappointed ko. Ang Tinoo di ay nga tuburan sa kalipay nga Dios non, mao di ay ang pag-antos nga mapaubsanon.
kanang gitawag og kupa sa pag-antos matud pang Kristo. Gusto mong malipay nako dito sa akong himaya sa langit? Imna ninyo ang kupas pag-antos. Pabunyag mo sa bunyag sa kamatayo nako sa cross. Ayaw na mo pag-expect asa mo lingkod. Ako bang tuo, ako bang wa, di na mao'y importante. Kay kani masagong position of authority, murag atong hunahuna makalipay nato, no? Nay, 43,000 man tingali to ang nidagan ros lain-laing posisyon sa atong katilingban, gikas pagka senador hangtod sa pagka sanay nga na board member. 43,000. Unya ang pilion ra kuno ana nga mga posisyon nga bakante naara kuno sa mga 18,000 man tingali tibok Pilipinas. Nya 43,000 ang nangambisyon. Unsa ilang gibuhat karon para makalingkod kasagaran, away gyud, away, siging away. Siging dinautay kay nagtuo manggud ta nga kon makalingkod na ka sa posisyon, lipay na ka. Dili oy, matud pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglan kang mahimong sulugoon sa tanan. Mao man sa naron ang ilang mga bakba, magsige sa ingon sulugoon kami. Istoryahe. Unsa may mga pipila ka timailhan nga sila tinuod natong leader, ang number 1 gyud kanang ang ilang track record, ang ilang backgrounds kinabuhi ato yung masubay nga muantos para sa ilang mga constituents. Kana bang kamaong muantos para sa ilang isig ka Filipino? Pasabot wa sila magpadato silang kaugalingon, wa sila magpanindot sa ilang mga posisyon, mga possessions, wa mudaghan ang ilang kwarta, ang ilang bahandi, wa mudaghan, wa munindot ang ilang mga balay o mga sakyanan o mga alahas, kung dili ang ninindot ang ilang gialagaran nga munisipyo, nga sa pa na alagaran, nga probinsya, ang ilang gialagaran nga sa nas Congress, kaning distrito, o mga senador, ang ilang mga balaod nga gipanday, pulos makaayos katawhan, dili makadaot, mausang naas Congress, ug sa executive, ang mga desisyon sa pag-implement sa atong balaod, pulos gyud makahatag og kalipay, labi na gyud mga nanag-antos sa mga gigutom, sa mga kabos ug sa mga gipangligsan niining injustisyas katilingban. No. Ato nang subayon, lingi ay mong tupad, ing nananakay nakitan, kanang kusog kay mo antos. Makakita ganitag ni asinsog maayo ang ilang personal nga kinabuhi. Unya ang ila ditong gialagaran, bati lang gyapon kaayo, bati ang karsada, bati ang mga working atmosphere, daghang mga unemployed, why developments kaayo. Hunongon ta na nagpili oy. No? Mausad ming mga pari, koreksyonisad mi. Dali ra kay na mailhan ninyo ang pare kasagaran namo pobre man gid mi pagsud, jutay ra man kay mga 5% ra ang nisod sa seminaryo nga mga dato. Tinud-an na lang gina 95% na agid mi sa average or below average nga kahimtang kinabuhi. Inigtan-aw ninyo inig kapari namo, nanindot na kayong amo mga balay, dangdot na kayong amo mga sakyanan, dagko na kay migyuta, palihog pahinomdomi mi padre, alagari in town ang mga kabos. Haron amo na sang ipamaligya ang among sakyanan, ang among mga balay, among mga condominiums ug naaman pananglitan, among ibaligya kay mao man di ay ni ang sugo ni Kristo, magantos para sa uban. No? Anong mura mamugluya kay ignaw? Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri si kaning sulat ngadto sa mga Hebreo, mga lectors dili ni siya ingnon sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo, kay matud pas atong mga scholars Bible,
way klaro o kinsa gigasuwat aning sulat sa mga Hebreo. Kuan ra gyud na siya, sulat ngadto sa mga Hebreo. Basta pa kombinisyon ni sa tanang mga pamalandong sa mga magsusulat sa Biblia. Unsa may gisuwat diri? Ang atong Pangulong Pari makalig-on sa atong pagtuo. Nganuman kay kining Pangulong Pari, kining atong gitawag nga high priest or manluluwas, nag-antos o nagpakamatay aron ta maluwas. Unya kay nag-antos man siya og nagpakamatay aron ta maluwas, makasabot siya sa atong mga kahuyangan, makasabot siya sa atong mga pag-antos. So ang leader dieng tinud-anay kanang makasabot sa imong pag-antos. Ang ato rong mga leader sa gobyerno o sa simbahan, nakasabot ba kahas pag-antos sa atong mga katawhan karon? Na nasa bago na kong nabasahan, nanira na sad ang usa ka kompanya diha sa or ni cut off ang usa ka kompanya sa ato dihang MIPSA ba to, na nasa mga around 300 ka mga employees nga nawad-an sa trabaho. Nasa nisulti nako pader murag kami 50% sa among kaning kuan kapital ibalhin sa laing nasod niya, mga 900 siguro sa among mga workers wa na say trabaho. Hastilan pag-antos ka na, kining kamahal karon sa palaliton, kining kamahal sa mga kaniniang gasolina, bayronon, mahal kaayo, kakuwang sa mga trabaho, kakuwang sa sweldo, wala na ikapa-ospital, wala na ikapa-eskwela. Nibati ba kaha ang ato aning mga leader sa gobyerno o sa simbahan? Kanindot unta kung mubati sa pag-antos. No? Kining atong si TUMM, tag 100 pesos ragid ni, para ni ato narong itukod og balay para sa ato mga kabus kaing pamilya dinhi sa atong parokya. Naanay mga 100 kapin nga nang-apply. Ang ato rang kuhaon 61 kay mo equal sa akong edad na 61. I hope makakuanta ni mupalit mo anang tag 100 kung nibati mo sa pag-antos aning ato mga kaigsuunan. Ang ato aning target kanang 61, ang ato anang main standard kinahanglan nga pamilya sila nga nagpuyo sa balay nga busluton o gubaon kaayo, unya pamilya sila. Isikan priority nato kana mga single individuals nga bati og balay. Unahon gid nato ang pamilya, naay mga anak, naay ginikanan, unya nagpuyo sa balay nga busluton kaayo. Last year 60 rato ka balay atong target kay mo equal sa akong edad nga 60. Pero ang atong nabuhat, thanks be to God, ninyo mga CTO buyers, nakapahimo tag 90 ka balay last year. Wow, 90 kabalay. Di na sila matuan sa uwan, inig-uwan. Ang ilang bungbong ligo na, ang ilang salog ligo na sad. Pwede na sila maghimog bata, din ang mabungkag. Mabungkag ba na ighimos bata? Ingon sila, linog man kuno na, mukasuway. Linog. Karon 61 ang atong target. Nya sobra 100 ang nang-apply. Ambot makaabot ba kata 61. Kung nibati mo sa mga pag-antos nini, palit mo og slot nga si TUMM 100 pesos. Ang atos ang kumbinto hapit na mahuman is BF Dag ang atong gibaligya diha. Sa pagkakaron ang atong halin 41,479 ka slots. Naapay 18,521 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Pasabot, nahuman na nila ang ilang trabaho, pero dili ni mahalin og hurot atong slots, wap ata kabayad kasagaran nila. Luoy kaayo. Nibati ba mo sa ilang pag-antos? Nibati mo? Palit mo is BF Dam. Ang akong challenge, 500 ramani, palit mo usa ka slot, usa sad ka slot sa CTUMM on or before November 1. Kanang November 1, All Saints Day. Aron maliwatas ato mga santos,
Mubati ta sa pag-antos sa atong isig katao. Mubati ta. Mao nang kita dinhi bago pa sa tang nakapanghatag og mga bugas nga tag 5 kilo packed rice ngadto sa ato sa mga kabus kaing pamilya, niabot og mga 3,000 kapin ka pamilya ang atong natagaan. 5 kilo ra na, pero daghan kay nagpasalamat nga nihayag ang naong, Father, salamat in taon sa bugas. Nakusos 5 kilo perti nilang pasalamat. 5 kilo ra, pero dako na kay nagmeaning nga magaan-gaanan ang ilang pag-antos. Sige, praktisan ko no natog himog desisyon. Mga asawa nga ni aron dinhi, kinsay mo promise ninyo nga gikan karon din agid mo magyaw-yaw sa inyong bana, inyo gid silang antoson hangtod sa November 1. Taas ang kamot. Nang di na gyud magyaw-yaw. Ha? Wa gyud kutob ra November 1, wa ko mag-ingong dugaya. Sus, grabe hagid ninyo kayawan on gid ay no. Sige na lang, mubawi-bawi lang tas mga bana, gikan karon Domingo hangtod November 1, kinsa ninyo ang mo promise nga di gyud mo masuko, di mo magyaw-yaw sa inyong mga asawa, inyo ra gyud silang antoson. Taas ang kamot. O tanawa, di ba mas arang-arang ang mga bana na ay 5 kabuok. Aw dito sa babaw na pa de, 7 na. Ano, ni 8 na, siyam. Apas-apas naman lang mo diha. Pero may na lang ang mga bana kay ni desisyon, mga asawa, wag yun. Bahala mo diha. Sige na lang, ari na lang tas mga ginikanan. Gusto ninyong luwason ang inyong anak. Maluwas na sila sa inyong pag-antos. Kinsa ninyo dinhi mga ginikanan, sugod karon kutob November 1. Din agad mo magyaw-yaw, din amo masuko sa inyong mga anak. Taas ang kamot. Wow! Abot yung mga 8 sad kabuok. Oh, very good. Mga igsoon, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Kanus amanta magpakitag pagsalig sa Ginoo, matod pa ni Kristo, imna ninyo ang kupa sa pag-antos. Nya kun inyo na ning imnon, ako mong tagaan og himaya og mahimayaong kinabuhi. Manindog ta. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, malipayon kita tungod kay ang Dios nagluwas kanato tungod sa iyang gugma o pag-antos. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Amahan, patalinghogi ang among pag-ampo. Amahan, patalinghogi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayong mudasig sa mga matuuhon, sa pag-amuma sa ilang pagtuo, sa ingon, mutubo sila sa ilang paghigugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi ang among pag-ampo. Nga ang mga tao, nga anaa sa pangagamhanan, magdumala sa ilang ginsakpan, diha sa tiunay nga diwa sa pagserbisyo, inay sa paghawd-hawd, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi ang among pag-ampo. Nga ang mga
gipanglutos tungod sa ilang pagtuo, magmalikdong sa pagsaksi niini, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, ang mga nag-antos, ug ang mga walay pinuy-anan, makaila ug makasinati sa makaalim nga gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi ang among pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay, makadawat sa kaluoy ug grasya sa Dios, ug magmalipayon sila hangtod sa hangtod didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi ang among pag-ampo. Makagagahom nga Dios, among amahan, dawata kining among pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagpaubos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig mahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tukapustanan sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad, makapadangat unta kanamo sa imong gugma og pasaylo og maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom, Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyong tanan. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod ta. Naataroy bisitang pari taga Bujol. Siya nalay mo paila siyang kaugalingon. Basin og naa ni siya pag-antos niya. Mubati unta atas ila sa pag-antos. Daghang salamat atong haladong Padre Cora, Padre Siano Ubod. Tuguti una ako sa pagpaila sa akong kaugalingon. Ako si Just Call Me Padre Iking de la Piña, full name Padre Roque de la Piña. Kasamtangang Kura Paroko sa Parokya sa Birhen sa Fatima, diha sa isla sa Panggangan, lungsod sa Kalapi, Bohol. Si Padre Siano mao nihang former maestro sa diha pa ko sa seminaryo di sa Sugbo. Niya karon matud pa niya basinay pag-antos nga atong ika-paambit, no? Niya ko karon sa inyohang balaang atubangan tungod kay magpaambit sa mga pag-antos. Ako ang isip kura niya naagiana og dagko kayong mga kalamidad sa miagi ni sa Bohol, no? Agian ako linog bago patangga sa ulog ni atong October 15 ika-11 ka tuig na milabay ang dakong linog sa Bohol. Bungkag ang among mga simbahan dito. Unya gigian na po ni audit ni atong 2016 December 16 2021 mo na nga ni ako sa inyong atubangan para manghangyo mi nga magpaambit mi sa among mga kalisod o mga pag-antos. Among ipakita diri si flash ni akong parokya sa isla sa Panggangan. Mao na ang akong parokya, nagian na og linog, nagian og bagyo, no? Pero no na yung mga gamayng improvement. Unya ni ako karon tungod kay gusto na mo nga ipadayon ang mga buhat ni ana ang maong parokya kay daghang pang buluhaton na og tan-aw mo ni injohang kisame foot in place na pero amo dito murag budiga. Unya ang among structure sa simbahan pod nangilahlam nga dunay retrofitting ana kay gigian na ligig linog unya usa sa mga major nga trabahoon amo nang batang batteries, no? So daghamig trabahoon nito dool raman mo sa Bohol basig makaagi mo to sa isla makabisita mo dito hapita mi dito sa isla na may causeway dili na mo sakay og bangka or pambot kay gikan sa mainland Kalapi mga 5 kilometers na wagi mo causeway. So niami karon nang hangyo may basin ganahan mo paambit po kitang tanan dunay nakadaiyang mga pag-antos sa kinabuhi. Pero mao ni ang simbahan gitudlo na ipadesyono sa amo sa klase pa mi nga magtinabangay ang mga katawhan sa simbahan isip mga anak sa Dios, anak sa mahal nga Birhen Maria. Niya sa dili pa naho tapuso ni akong pakigpulong hamubo tugutin ko sa pagpaila ni ako yung mga 3 angels, no? Tulo na ka mga 3 Marias ang ato ang Paris Pastoral Council, former principal Ma'am Winnie Atabelo, ni sa nangalaga di siya sa parokya siya among PPC chair, no? Niya among usa sa mga lay liturgical ministers, palig ari ma'am, dol mo ari ma'am. Si Ma'am Adele kanang gablo niya ang amo ang finance officer pod si Ma'am Teresa. So kining silang tulo nangudjog ni naho at least kay suki man ni sila ni Padre Siano sa YouTube. Niya karon nakakita daw sila nakaingon sila paggawa sa tas kana gabi isag wow, di ba? So lingian mo katapad ing na wow, di ba? So salamat ka Diyos sa tanang mga katawhan sa Dios sa inyong mga pagpaambit niya natong adlaw para sa among parokya. God bless you all. Salamat Padre Iking. Tugihang pari, no, naningkamot sa pagpanindot sa simbahanan o sa simbahan. Muna kita, musuporta ta, bisan pas ato sa mga kalisdanan, mag-inambitay tas pag-antos aron magdungan tagsod og langit. So manghatag na sa taron sa atong special love offerings, hangyoon na to atong choirs, pagkanta o salang kakanta, mubong kanta. Salamat.
Salamat sa atong choir, salamat sa ninyong mga nanghatag. Atong hatagag masipang pakpak ang tanang ni hatag. Congratulations. Nya si Father Iking ug ang iyang mga kauban anha ni sila dias may pultahan. Nigpanguli ninyo, istorya-istoryaha lang niya sila kung naapa mo'y gustong pagutana niya kung gusto mong mag-regular na maghatag dito, pwede sad mangayo mo nilag mga contact number, ha? Ato na rong tawgon ang atong mga children. Children, ari mo sa tubangan, 10 years old, paubos. Ato mong tagaag special blessing. Basin pag naidaghang magpari, ani, muliwat ni Father Iking o ni Father Siano. So, ato sang pasalamatan, ang nialagad nato karon dias gawas, ang atong pimag, ang ato sa mga Eucharistic lay ministers, ang ato mga usherates, love offering assistants, ang ato mga lectors, salmista, ang ato mga parish personnel, ang atong sakristan, ang atong choir, ang San Vicente Choir. O ang himo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Wilfredo o Mrs. Maria Bohol and family. Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Sige, mga children, ana na sa inyong kamot, ha? Yan na inyong kamot aron magblessingan mo namo. So, atong i-extend mga igsoon atong kamot ngadto sa mga bata. Langit tong Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan og bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam og sa panuigon og sa kusog diha sa imong presensya og sa atubangan sa sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal og nagalima kanila, ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami tukyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, ulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ulaan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampong kami mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo kami. atong pakpakan ang mga bata. Salamat kayo. Okay, balik na mo sa inyong gilingkuran mga children. Nya, pag binuotan mo ha, ay mo pagsigig duwa sa computer. So, ato sang pasalamatan pag-usab ang ato mga benefactors and donors nga naghatag nato sa ilang mga pagpaambit, pinaagis pagpamalit sa ato mga slots. Ako lang hangyo, padayon mo palit sa atong SBF DAG nga tag 500 pesos, napatay 18,521 ka slots nga available. Ang atong halin iabot nag 41,479. Nya naasad ni siya ay 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 274 ka 16 slot challenge. Ang atong CTUMM para sa pagtukod natong mga balay sa ako nang ikaingon kaganiha, padayon sa tagpalit 100 pesos ra ni siya, napatay 41,201 ka mga slots nga available. Ang atong halin
niabot nag 28,799. Nga nasa ni siya ay 61 slot challenge nga tag 6,100, nakadawat na sa tag 141 ka 16 slot o 61 slot challenge. Atong pakpakan ang tanang namalit natong mga slot. Salamat kayo. Sa ato sad nga project katong Columbari para sa atong cooperative, sige patagdawat og DSAP katong investment slot nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Sa pagkakaroon nagkinahanglan gyud kay taog tabang labi na gyud sa atong pag-process sa pag-transfer sa mga titles anang napalit natong yuta diha. Mugasto na tingalig mga dool-dool 2 million ang pag-transfer sa mga names ana. Muna nagkinahanglan tag mga 10 minos, mga 6 ka slots aning atong DSAP. So kung naamo dihay 500,000 nga natog, ibutang na diri kay ato ng pamathon. Ita ibilin lang og kadiyot ko para dali ra sa tang mahuman. Unya karong sugod ugma agig pagpangandam sa pagsaulog sa All Saints Day, misahan nato ang tanan natong mga kapilya na ay short, na ay misa nya short recollection. Sugod ugma gi-arrange na sa atong mga Federation of Chapel Federation, sa atong catechist o sa atong mga lay ministers. Sila ay mga speakers bureau dito nya hangtod gyud na sa October 31. So inaut-unta nga ang mga chapel leaders mangimbitar mo sa inyo mga members para sa misa o sa short recollection. Ang recollection nato topic about sa impierno, purgatorio, langit o kalag o santos. Nindot no? Gyapon nindot eh. Sige, manindog na ta. Padayon din mo sunod sa atong YouTube channel kaning Patriciano Ubod. Nya likay ninyo ang mga scammers pinaagi sa pagtan-aw sa atong official nga mga information sa atong online mass. Makita ninyo ang atong official information inikanta sa offertory song o sa final song. Ayaw mo sunod anang ubang information nga wa nato gi-flash panahon sa atong online mass aron di mo mabiktima sa mga scammers. Nya kining atong YouTube channel Patriciano Ubod mao sa ni sunda kay aron makahatag sa tabang sa atong mga kabus nga mga pamilya. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.